Pagbabarog sa medical facility sa Dakban sa Lapu-Lapu, nalangan tungod kay wa pa moabot ang mga materialis gikan sa kauluhan. Si Luan Mirondina sa report. Holiday karong adlaw sa tibok lalawigan sa Sugbo apan wala mohunong sa ilang trabaho kining mga construction workers nga gitahasan sa pagpabarog sa prefab medical facility at bang sa Hoops Dome sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Niadtong katapusang semana unta sa Hulyo, gikatakdang mahuman na ang naasong medical facility apan tungod kay nalangan ang shipment sa mga materyales tungod sa higpit nga quarantine status sa kauluhan ug sa Dakbayan sa Sugbo, hinungdan nga na-extend kini og pipila ka semana. So most likely ma-extend ka around until half of this month. Matod ni Engineer June de la Cruz sa DPWH-7, 60% nang nahuman ang facility. Unang mahuman ang off-site dormitory alang sa mga medical workers ug mosunod ang medical facility sa mga COVID patients. Kini dinhi sa akong tuo mo kini ang magsilbi unyang quarters alang sa mga medical frontliners. Aduna kini 16 ka mga kwarto nga may kaugalingong mga CR ug air condition. Samtang dinhi sa akong wala mao unya ang magsilbing medical facility alang sa mga mild symptomatic patients. Aduna kini 24 ka mga lawa. Mo kantidad sa 27,999,000 ang duha ka mga units sa off-site dormitory alang sa mga medical personnel, samtang 25,999,000 ang duha ka units sa isolation facility alang sa mga COVID patients. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.